Bamboo resort. Ito, Manila. Dali. Saman mo nga. Pagkina mo. Ano masako? Magkangagitulak naman po ko dire. Sige, hangad ko ba? Wala na. Ubo, alin ta? Hapit pa ko mga diskwido dre oh. Una-unsa mo dra. Nara dring entrance oh. Buntag ya boss, ito ang caregiver dire boss. Ano sa caregiver? Nagbantay og kuan ba? Caregiver. Ataka na mga duty care mga gunagod tigpanindan dre sa area ba? Di ba boss? Say mong duhan say tikuan. Caretaker siguro. Taka. Gani, caretaker gani. Ano na siya? Oh, usa mo jud mga ligo mo, mag-away mo. Entrance be. Oh, mga liko mi ay. Kailan may da entrance dire boss? 20 ra good. Jesus, 20 ra man na ay. Ano? Ano yata mo ganina no. Iblatis na. Ang ako ay itong kwarta rin na imong gikuan. Ay, Unsa mas loy mga bugiro mo kayo. Mura mag mga gwapo. Tawan binadira. Amping mo ha. Sus, to na boss. na boss. Miss na Bart. Apo may bugno kayo. Apo kay bugno ya daghang kay mga bambo. No? Sa mo na oy, pitoy pa na. Nagagaba ang pitoy eh. May pagwa. Uy. Kuya, wag ginanin yung pumato. Uy. Sa manito ka na mong lili man. Pagka na lang yun. Ay, mga Barbie, mga good. Mads, lain pi ato, Mads. Oh, kabalo ba ka? Na, lain na kay mong tutoy. Gamay lagi. Wala manggalit ko nagkuhan nga lain na kay Kagnaw. Oo, dito yung nalan nagbambor eh. Usa man ba? Nanima ka umang kanal. Buban! Ay! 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 Buban! Ay! Nagdaw sa mana! Ay! Ay! Uy! Wag yun mga batasan. Tapunay kay malumasta. Ay! Nawa na akong kagwapa. Kinsa mo na sila? Tubig rin no? Abo yung bugno kayo. Mag ice cold buyag. Buyag. May tubig. Kapag nariyan ka, bumabagal ang ikot ng mundo. Hindi kita dapat ginugusto, pero natutukso. Wapa ka Ibar. Wapa ka Ibar. Tama. Noon sa mo? Check sa iyong mata na naingon may nagbakukang. Na.
Unsay ba ko kang kagwapa na tan-awa ra gud na? Unsay ba ko kang? Unsa day pananaw nimo aday kahamis ana naingon magi nagbani nga gipanitan? Tanawa ko ng mga naong oh. Lain mga nagtinanawa. Oh my God! Wow! Bay, gitawag to bay. Unsay tanga? Ako may gitawag. Ako lagi bay, ako. Ako lagi. Yeah.